Maadjong adlaw mga ka-Jonjons, and ani-ana na pod si Jonjons TV nagpakita na pong balik gumikan kay atong kitiwas kining atong part 2 sa atong pinakalit nga laag dinhi sa campsite Mabini Bohol. So kani nga video guys, na ako'y nahimamat nga wa na damha nga mahimamat na hog balik ang ahong mga agaw nga vlogger nga taga-Tagbilaran. So dinhi na ho nakita balik dinhi sa campsite kining laag dapat sila. So samtang di pa na ho isa-isa og ipakita ang ahong mga agaw, sa ning itiwas og vlog ni ahong mga kauban, no? Kay mao man dyan ni highlights na to ni Danirong laaga. So makita dyan ninyo guys nga kinahang mga kauban, ahong mga kabatchmate, grabing lingawan nila tungod kay nalingaw sila sa huhanduraw sa mga nangaki. So mga memories nga dili gyud makalimtan, no? So daning dapita guys, dahil dool na ho dyan nagmangutan na hijag ako ba daw si Jonjons TV og sa dihang agaw mandayng agaw nga vlogger nga taga-Tagbilaran, si agaw Bula ng Laagan. Sa ningon siya nga tawag yung agaw datos iba si pamilyang Laagan. So ni aday sila dani karon dani day pud isang venue sa laag. So ning laag sila dani sa campsite mo na nagkahimamat sud balik dani. So ang ipakita ninyo nga nagkahimamat balik og murag nagtampo siya kay wa man ko ka bantay nga diha day sila kay og nakakita pa jud ko ni ja ma-identify siya na hog kuan, maka-identify siya na hog balik kay kanay siya man jud ang gitujog nga sa Tagbilaran sa una sa pag-ila namo nga kuan kay sa YouTube ra man kana nakaputi na mo na si pamilyang Laagan. So mo ni siya nga wala tayo tagdanay dani kay wala man tayo tanayli. Sorry jud gajugaw kay wa gajud ka na ho na kuan wa jud ka na identify din. So kay kaning ahong mata kay bisag asa ra man ni katunong ko dalingaw pug tanaw-tanaw kanina mo na si pamilyang Laagan. Oh yeah. So shout out kaninyo pamilyang Laagan channel and Boholan ng Laagan channel. Salamat nga nagkahimamat tagbalik ka. Maamo pa dyan ay isang gisugo og pa picture na mo. Nasuguan ang akong agaw nga vlogger. So shout out ninyo kato nakablow mo to si Boholan ng Laagan. O diara grabe na sila gid kay grabe na mong lingawa daning dapita. So mo ni si kanang Boholan ng Laagan. O yan. And then pagkataon-taon nanguli ra pud ni sila kami ni sunod ra pud big panguli. Samtang karehong mga kauban dari ara jud nilang lingawag selfie, video, kana picture dere kay nindot jud kaso ning lugar. So jud yung ano nga natanawan ninyo na mga isla-isla ba buti nga nahimo pud ning mga isla-isla. So di na lang ta magdugay guys, ato na lang man yung putlo ni atong video kay mo lang manguli na pud may madto na pud ato ko na may manihapon sa Paengs Kandihay branch. So ato ko na may manihapon dito again kana sponsored by our sponsorship nga si Cherry Platino gikan sa Sweden. So ani na lang takotob guys, mo na lang ko daghang salamat mga ka-Jonjons, and again thank you so much for watching. Bye bye.